RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Ano sa pangalan ni Manay? Protasya, Dimigaya. Ano ko'y pangutana ni Manay kay para nakoy dala diha nga panudab. Una nato na ihatag mangutana sa ko. Unsang orasa sa gabi na tumabati ang mga asoy ni Kuya Gulya? Alas 6 ngadto sa alas 6:30. Oh, di basta. Correct. Og tungon yan mga kasama ni Tamaglangan ang atong ihatag kay Nanay ang atoang panudan na mga tanay. Salamat. Daghang salamat. Oh, Nay, sige Nay, unsa man ning mga naa sa basket Nay? Isda, Aha. suka, Aha. kamatis, kaning Ah. bumbay, luya, Mantika. Ayan, sumurag prito gyud og paksyo ang labasan ni isda mga kasama. Salamat. So, mo to mga kasama si Nanay Protasya diri sa Isay our Phase 1 Matinantang Syudad. Akawa na to si Radjuman ay Biginita, Radjuman Joel Garay. Tatak, RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition